injikan ka. Apa? Kan mulai hanang tahu itu belinya man. Ya, asa naman ka padungkon. Terus kita nih, jika kita memang buku tago mobilnya ta, main tak kena angin si bubaya yang nalinyahan sa tago. Lasa sa nimo unsa sa naon mo linyahan ka. Ato tadwang anak kay wako ni kada ko ito, wako ni linya dito. Bali ko signal dito. Karon ni kay linyahan. Bukid dito ta. Alim ko ya sam taron. Sokok ni wa man yang mo. Si kandos mo sa kuno mo jika nila. Ya sam na padung. Ayo kini bata oh. Ngaya gini bata Injikan. ikan. Ang sikandos. Kay guwapo kayo. Ano ang mga tindig? Ha? Bago. What is kandos eh? Sikandos, first dose. Mana ka? First dose. Ulay? Wala ito. Mo ginabot mi dire. Bukid rin. Terus ada kuno dai schedule dito. Ito na tapos first dose. Ikalones pa. Sige na din ako laro dito sa kuan. Ito, ulindo ba friends daw sa Ingoy. Ato ta dito magpagway. Alas mo karon. Layam sa Toledo. Nga Toledo, permi baya puno ang Toledo, taga Toledo abot mi Blanban. Hindi ko tanan Toledo kay na may Luray dos dito manirahay pod. Sige pod ko tanan. 200 na may kwaon po ng... Kada 200 sa magod. Linyal, ge? Nagagamay na wala gud lang kwaon gud. Kita ni. Sige, nung tagkukukot sa tago man sa una, wag kita magkukukot tago. Una pinji ko matulog. Bumot sa hukok gini yun. Atol ta sa sawa to ni mo first dose. Nag-usam ka diha uy. Ano ako libon ba? Nya, Nabiglog di anak. ato ako na. Nabiglog ni. Nya, Sada ila sila. Nagpinaksinay. Nara di dia pita libo ng first dose. Mau deh, si Kangdo sa tuduangan. Ang first dose na di anak. Ano tara. Kaya sakit so all ra ka ng panbukton Kailangan ginainom ka. or serum Ikaw tapos. kidney ni Dani God pendik na masuo bako lang Dani musahay musuo Nangita ka ganyan first dose ako an. Kita koy maging. ngadto koyog ito ko niya niya lutana ko sa lutana gito sa taga mo agad taga tuad wangan sa may diskarte dito sa wala dito yung first dose si kandos di git na ano siya pwede na mamadto Dunga na lang ta. Lunis. Dos monargo. Berdoa mo. Disergam berdoa berdoa. Gagawin mo mano yun. So kita gid kita ka na ingong giparejan wagapon sa pared para ligi sa pa first dose gani. Siyar gi mamili sa tong grupo ini. Para tisyo di mo ka pugos gud. Di mo sa Matay mo. siya ang anga mo sa natong di mo ka pugos siya pre ko nya saom la pre nga kana ang di mo sa kabutar siya. O di na di ka kabutar kay public tanan publiko ron ng mga complex mga unsa diha gibawal man. Di ba kasod? Merkado di ka kasod. Matay mo dia. Yo kasi may malit ang tibok pamilya di pabaksin siya. Special delivery. Online lang ka malit. Ikaw, unsa may plano ni mura pabaksin ka dili? Ako siguro. Butang pa niya sa siguro ning pinagkaya. Ako bisag unsay akong kuan, baksin. Nasa naa lang karon ngita ta. Baksin nga sa gwa. Babaksin lagi ko, bisag unsa lagi ituslok lagi, bisag ihi pa na sa. Basta kay magapawas COVID. Basta kay baksin sudos. First dosean ko. Bisag ihi pa na sa iro. Kuan first dose. Pag first dose na kay kuan na kay card na. Ana. Pwede din na ka magpa second dose. No.
Tawagan mi ka. Napang may booster. Napamilas, booster. Tanang inject lang yung booster. Lagi ate. Tanang ka-injectan. Napali third dose din na day. Booster. Kita kang BLCL. Ang silbi. Ko galibog ko kung ko galibog. Pa-inject ko kang dili. Pa-inject ba ko og dili ba kay miting lisora na sa panahon. Di marinyo ang imuhang ko galingong naong basta di ka pa-inject. Ay, mo lisensya. Maunay part nakalisod ron na niyang kalibutan. Busya akong gihangyo ang gobyerno nga unta padal may direk pila ka milyong injection para magpa-inject tanan gikan sa kokos TL hantod sang customers buhok para mamatay ginag COVID na tanan COVID